Mukapin sa 3,000 ka mga tinunan sa USJR Basa Campus ang mitambong sa ikaduhang hugna sa Advocacy Blast sa Zonta 1 International. Sa No to Child Marriage Advocacy sa Zonta, ilang giparayag ang ilang mensahe alang sa mga junior ug senior high students pinaagi sa symposium ug movie watching. Matud pa, mao kini ang labing daghang attendees sa mga kalihukan nga ilang gipasiugdahan. Tumong sa Zonta nga mahatagan og tugmang impormasyon ang kabatan-unan mahitungod sa mga disadvantages kon maminyo og sayo. We want to educate the kids, especially high school students, mga teenagers, because we want them to study instead of getting married early. We have to be the frontiers in educating the young minds of the people. Something like, if ang family, wala silang masyadong time for this to discuss in the family, so it should be the school who would provide this kind of events, no?